Maayong adlaw kaninyong tanan mga kapobre, og karon ipakita na sab nako mga kapobre ang update sa atong payag. Og akong tubagon tong nangutana nganong diri sa kilid gyud kaayo ang akong payag nga nag-umbaw na gyud sa bakilid. Nindot man gud kay view diha mga kapobre. Ipakita nako ninyo dito sa unahan. Kana gipanpanan namo na nga naanay hagdanan kay tungod naam gud siya tubod dinhi sa ubos. Duhol anang kahoy nga kusog kay nga tubod. Mao nang amo siyang gikalutan, gihimo siyang tabay pero wala pa jud kay siya na develop mga kapobre kay tungod perti pa jud naghanang buluhaton. Diri nag-layout nami og fish pan para sab mga kapobre. Wala tay sudan mamingwit rata diri dapita. Og syempre kay kapoy man kaimi kay nag hands on man mi sa tanan naagi tay saging og ginamos og pandesal mga kapobre. Kay mao man gini atong mga dali-dali diri sa bukid. Balanghoy gabi saging kamuti, walay kabutangan sa kong kalipay mga kapobre nga nakuha na ko ni nga opportunity. Og ang gusto nimo sa imong kaugalingon karon mga kapobre nga ang kabuntag mananom ka og bulak mamubo sa imong mga tanom. Congratulations pareha ta. Mao nay buot pasabot nga nagkatiguang na giday ta. Og ato ipadayon ang update unya mga kapobre diri sa takay murag busy manggid kay mitan-awon aning adlaw. Ang ubang bisita sa kong mama nangunay na. Birthday sa ako ang inahan karon mga kapobre. Aw gahapon di ay. Mao na birthday mga kapobre nga mo pag-arrange ana dos por dos diha nga lobby diri sa kilid mga kapobre kay wala magilamisa diri kay tungod wala pa man gid nahuman ang payag. Kay lagi pa lang ga manggid kay nato nitong inahan kay inahan sa kanunay panabang gyud. Ato gyud pong handaan kay iya man gyud pudrong adlaw na tawhan. Sa una mga kapobre wala ba gid mi anang birthday wala gid mi nang handaan na tungod sa kawadon. Isa ka manok ra sa una butangan og tanglan nay cross ag tangwa na birthday na. Ako lang pong gibuhat mga kapobre para pod malipay si mama og ma-experience pod niya nga mag-birthday nga naapoy bisita ni ani og uban ni mga anak nga nagpangga niya. Happy birthday akong mahal. May you have more birthdays to come. Ning adlaw mo nga natawhan. Gihuna-huna ko ikaw. Wag itay laing pangandoy sa itong kinabuhi mga kapobre. Kundi makahatag dito kalipay sa atong ginikanan. Una ni ang sumpay mga kapobre sa atong update. Diri sa ato ang payag. Kanang hagdanan mga kapobre, bayog na siya nga kagisan. Kay bligon man dyan kaya ang bayog. Andiri sa baba mga kapobre, akong gigamit ani kay lubi ni siya tanan. Diha pa doon dito. Kanang na-plywood nga 3/4 akong gibutang nga baga. Mo na siya kwarto. Mo ni ang palibot, gibutangan na namo kalsada para dili mo malubong inilaag diri. Mo ni ang view nga naa sa ibabaw. Na mo na ang layout sa fish pan. Then nagkagis may diri og mga parasalog mga kapobre kay wala pa man siya nasalgan din. Nagkalingaw pug kog pananom og mga bulak kay kato man ni mga bulak nako sa una akong gipangdala diri kay si mama di man kay katiman dito kay lisod pug kay salag tubig dito dapita labi nagting init diri kay abunda man yung tubig. Puriya buyag daghan kay salamat sa inyong kanunay suporta. Love you all. Amping mo kanunay.